Yo, what's up mga kapobre? Ngayong hapon mga kapobre. Gade tagrog kahoy mga kapobre nya. Ipahuway ko diri kay hikon ngay ko nya. Itong kahoy mo ni. Gamay na ko ang lingkuran. Diri kay tungod sa kahoy. Kumbati lang gyapon bahalag lisod basta kahoy lang ta. So nahinay na ta mga kapobre kay martaag pangihi. A few moments later. Okay mga kapobre, naabot ng kako diri sa amo ang payag mga kapobre. Ilis ako ha kay murag dira tong kahoy gamay oh. Mao ni siya. Atong mga pangsugnod sa atong mga ikaon mga adlaw-adlaw. Mao ni siya. Suga kay ngit. Dali pa, dengan ikut ke bawah. Atay di maabot. Wih, Ano buat nanti mo? ano man? Gunita ni dulu. Sus, antay termos. Naunsa naman taon kadungoy? Ano inyo mangigo? Ano antay termos? Kibo kay imong anak magsigig naog. Ako siya ko luko kog bugas diha na. Ang tinmo duta na ko siyota. Kaya ko kog bugas. Bukan ko ka ba pagbarog na ako iyang nagigunitan. Busda. Nagalo wala siya nakuan. Ano? So mag-ilis sa mga kapobre kay medyo gipaningot ko gamay. Okay mga kapobre, nakailis na ta. Oh, nakailis ng hubo maday ko. Nakailis na tag short nya. Kana ato ning kuan, timing gyud mga kapobre, wala may sugnod. Timing gyud nakadatag sugnod dito, kawata dito unsa, kakawat pag nakakuha unsa. Kamanit. Yung timing yan tayo mga kapobre, wala kami sugnod na. Mahon taon din habilin. Oh, sakto yung guys tanan. Bilog. Butang na to dere be. Nyara dong. Sugnod. Lablag wala. Lablag budong pa, lablag. Lablag budong pa. Lablag budong pa. Ito bigyan. Kauban tag-awa ko nung kanon ko dapyo na. Luto magbiyaan gyud na ako na. So sila oy. Sam. Biyaan. Laag mo babaw. Gain na. Ngayon yung pag-init ni mama at babaw, gawin na kung kaos dito. Biyaan ako kanon niya. Okay mga pobre, dahil tama na akong vlog kay mubura niya. Kamo na lang bahala niya kung sa matong itanaw niya. Kung sino ka bang nanonood sa akin. Don't forget to like lang. Like and subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe. Bye bye. Balag pobre, basta may lawas.